Welcome sa itong taknas pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan aron labaw pa kitang maandam sa pabalik sa Ginoo ug mahimo kitang lig-on nga galamiton sa pagpahat sa mensahes kamatuoran ngadto sa atong isig ka tawo. Apan sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat nga imo kaming gitagaan sa bagong higayon. Makatuon sa mga pulong nga among gituhuan nga magapalig-on sa among pagtuon kanimo ug mahimo kanamong masangkap kami sa pagmensahe sa maayong balita ngadto sa among isig ka tawo. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Welcome sa itong taknas pagtuon. Ikatulo nga leksyon sa katapusan nga quarter sa 2015. Ang atong leksyon magiskot sa katapusan nga 5 ka hari sa Huda. O atong tanawon ang mga kinaiya o atong i-aplikar kini sa atong presente nga pagkinabuhi kung doon na ba usab kitay susama nga mga kinaiya nga atong makurehian pinaagi sa barang espiritu o pasalamatan natong Ginoo ni agyapon ang atong mga mainstay nga mga kauban, mga dedicated nga mga kaigsuunan, mga ministro o mga alagad sa Ginoo. Dr. Roger, welcome. Salamat. Ito ang ikatulo nga episode sa Taknas Pagtuon. Yeah, paspas kayo. Kalipay nato makiguban sa ato mga televiewers nasa nagkalain-lain nga lugar, Amerika, London o guban pa nga dapit sa Pilipinas. Kalipay namo nga kamo kauban namo sa pagtuon sa takna sa pagtuon. I-appeal po na ito mga kaigsunan na sa Bohol. Kay pertin naghanap po sa Bohol good ang nag-uban nagtanaw ni atong. Yeah. At bang lang kayo sa Dumaguete, sa Cebu ug sa bisan nasa dapit. Ma'am Shay, welcome sa itong Taknas Pagtuon. Happy Sabbath to everyone. Labi na gayud sa ato ang mga televiewers. Ako nagatuo nga nagalingkod na kamo karon aron sa pagpaminaw sa ato ang leksyon nga makahatag nato og mga bulawanong mga panghuna-huna paagi alang sa angkon og mas suod nga relasyon diha sa atong That's Dios. correct. O Ma'am Shay, palihog basaha ang atong memory verse sa Jeremias 22:16 nga maoy dugukan og maoy lintunganay. Okay, ang ato ang leksyon. memory verse karon nagaingon siya naghukom sa katungod sa mga kabos ug hangol. Unya maayo kadto kaniya. Dili ba kini maoy pag-ila kanako? Nagaingon si Yoba. Kini nga bersikulo, Ma'am Shay, ang tinuod mao ni siya ang pinakadako nga content sa mensahe sa Dios alang kanatong tanan, dili lang sa kapanahonan ni Jeremias. Pero dinhi gi-emphasize og maayo nga kini ding makaila ka sa Dios, maila din na siya sa imong pagtagad sa mga pobre. Usahay atong di lang kay ta magtagad ang mga tawo nga luoy kay mangayo na tuog tabang tungod kay di taganahan. Pero mao din ni usa ka acid test, Ma'am Shay. Acid test. Litmus test. Kung unsa ang imuhang pagtuo sa Ginoo. Daghan ang mga tao mo sulti, nakailam ako Ginoo, ay na lang ko dino gasula kay nagampo ka sa Ginoo, doon ako'y devotion sa Ginoo, pero di ay dinha sa pinakagamay nga hulagway. Sa usa ka mangitngit ka kanto din, doon ay usa ka pobre nga tao nga biduol kanimo nanuktok diha sa glass, diha sa bildo sa imong sakyanan. Nga gaulan-ulan, nga nag-ilog na ang kangit-ngit o ang kahayag. Busy kayo ang mga tao. Ang red light, hapit na mo green. Gituktok ka sa usa ka pobre. Apan may rason ka, Dr. Roger. Red light, hapit na mo green. Masutoy. Di ko kaabri sa akong window kay gaulan. Apiki kayo pa kumuko sa pitaka kay ang sinsilyo to sa ilalom. Kay ug akong paspason, dili man ang sinsilyo may maibot. Di na lang kumukutana kung ato bininatuman. Ato na lang pasalamatan ng Ginoo nga niining panahon na kitang tanan, ikaw ug ako, gipahinumduman sa maong responsibilidad. Ang pulog sa Ginoo ni gisulti diri. Mao na elemento nga wala makita sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan sa karaang panahon. O gusto niya nga ipakita kini karon. Yeah, gusto niya nga Mao pukawon na nga, kini. gikumparar kining 5 ka hari aron nga ug unsa may ilang nahimo, ug unsa man ang ilang kapakyasan, balik ko na to, Wow. dili nato mausab ang maong mga buloton. Yeah. Ngani ang pagtagad sa mga balo, ilo, mga timawa
Sa imo nang ginaingon, it's an acid test o kini mao'y tinuod nga relihiyon. Mao lagi na gihisgutan ni Santiago ato ng leksyon. O kining ministeryo ni Jeremias, unappreciated ministry. Grabe no nga klase nga giatubang niyang appreciated ministry. Walay plaque of appreciation marag si Philip. Walay plaque of recognition. Supak siya, tamay siya, wala ma-appreciate, Nay, wala madayeg. kinaya si Jeremias, Pastor, nga nindot nga maawat na to. Nga sayang pagbuhat, bisag walay nag-apresar, walay mingbati o kalipay sa iyang ginabuhat, pero wala matarog ang iyang pagministeryo diha sa katawan. Mao lagi na gibahag na to nga lig-on gyapon ang iyang pag-alagad sigaw. So dinhi atong istoryahan ang unang hari si Hosias. Hosea. Unsa binisaya ning Josiah? Hosea. Hosea. Oh. 31 ka tuig bamsiyay. Ika-16 nga hari sa Southern Kingdom nga nagsugod siya sa iyang pagdumala sa kanang Southern Kingdom mao ni siyang Juda. Ang iyang edad 8 anyos. Impression ako diya kay Hosea ba, Pastor? Kini siya naniid siya sa pagdumala sa mga hari sa nangagi. Ug sayang paniid iyang nakita ang dili maayo. Ug sa panahon nga na siya nang minglingkod, katong mga dili maayo nga practices sa nangagi nga mga hari, Giusab niya. giusab niya. So, ma'am siya ito pero iandam ang ikaduhang hari 22:2 kay dunay ninduting sa bersikulo. Ikaduhang hari 22:2. Dos. To. Dili malimtan. Muna nga ato rin basahon, o ato ni siyang himuong memory verse kay importante kini kaayo makopya sa itong mga kabataan nga mga 8 years old, 9 years old, 10 years old. Kay maayo nga bersikulo ikaduhang hari 22:2. Tima niya, 2. Grabe nga bersikulo. Palihog, ma'am Say. O gibuhat niya ang matarong sa mga mata ni Jehova, ug naglakat sa tanang dala ni David nga iyang amahan, ug wala mo tipas ngadto sa kamot nga tuo kun sa wala. Mao ni siya ang perfect nga bersikulo. Si Josiah, nakahimo og usa ka breakthrough sa iyang pagpangagamanan. Pwede di ay mahimong magbalambuon ang usa ka nasod nga gamhan sa usa ka batan-on. Pwede. 8 years old. Basta ang imong direktor, Ang Diyos. ang Dios. Dili si Hosea ang nagdumala man siya, kundi ang Dios nga mao itagyan ni Hosea. Ang kanindot diri, Pastor, kay ang panglantaw ni Hosea dili sumala sa panglantaw sa unod nun nga pagkapangulo, kundi ang panglantaw niya nabase diha sa panglantaw sa espirituhanon nga pagpangulo diha sa Ginoo. Tungod kay nakita niya ug unsa ang kayuhan nga angay dangatan sa mga katawan. Dili na siya gusto pa nga mausab pa itong mga kapildihan. Kapildihan niya. Mas may pining bata day kay mo bati, ma'am Shay. Emotional mo ganing bata. Mao na nga, let us not limit, no? Let us not underestimate Yeah. the ministry of the little ones. Little trumpet. Importante Kay kayo. ngano, kung ang Dios magagamit ni ining mga gagmay mga kabataan, they can do great things for the Lord. Tama. Ngani sa pagministeryo ni Hosea ingon nga hari, duha gyud kadagkong butang kaning mga evil practices, it has to be removed. Idolatry. Ug another focus niya is to follow the commandments of God. Mao Kining gyud na iyang idolatry, mao call. gyud na siya ang common. Ma'am Shay, nabay idolatry gihapon karon sa atong kapanahonan. Ay pagkadaghan. Na Ang idolatry ra ba nga gisgutan dinhi dili na lang kay dibulto gyud. Kana mga dibulto physical kuan ba na siya makita man ginato, pero ang idolatry din na kanang dili nimo makita pero di nakakabiya. Mo na Ang idolatry nato karon mga kaigsuonan o mga kaigalaan,
anything, no, bisag unsa nga butang nga makababag nato sa pagsunod sa Ginoo, sa tinuod nga Dios is idolatry. So, basin magkaingon ang uban nga mga Adventista nga libre man na pastor kay wala man may Dios. Wala man may mga debulto. Wala sila kay balo nga perting daghana kay mga Dios ilang kinabuhi sa mapanlitan dili gyud kabiya sa mga buluhaton nga sosyal. Dili gyud makabiya sa fashion. Ay di gyud ug unsay uso nga iPhone kinahanglan mao ginayang dalhon. Usa na siya ka form of idolatry. Kung dili na ta ka-worship, kay naatay mga favorito nga mga Telenovela, telesine. Dili na ta makaadtog simbahan ug watay bag-ong sanina. kana Anything. Bisag unsa nga butang nga maka-divert. nga maka-divert sa atong huna-huna sa pagsulod kang Ginoong Hesus is idolatry. Doon na po yung mga estudyante nga di sila makasimba kay ga-eskwela pa. Aya ra sila mosimba, sa diya na ko na makapasar na sila sa board, exams, then may trabaho na sila. Hulaton nila ang panahon nga murag convenient para sila nga malagad si Ginoo. Mao. Dako kayo kini nga mga hilisgutanan may tungod sa idolatry. Pero ang nakita ni Hosias sa mga katawhan, katong idolatry gyud nga Simba ang ilang pagbiya gid si Ginoo, pulihan nila og mga lahi nga mga mga linilop. mga linilok. Linilok nga larawan. Grabe ang ilaha sa una. Gusto sila ba og ilang mahikap, ilang masudong, kaya ang Ginoo mo God wala ka pakita physically. Mao ni ang practice manggod sa unang panahon. Kusog ang paganismo nga ginatawag. Ang paganismo nagasimba og mga Diyos, mga imahin og kini nga practice mo ni ang nakagiya sa mga tao sa dili pag-ila sa tinuod nga Dios nga angay simbahon nga mao ang nagtuga sa kalibutan tagiya sa tong kinabuhi. Nahanaw silang hunahuna tungod kay kining mga practices nga Doon na po'y mga tao karon Dr. Roger nga dili na sila pahilabot kay wala sila kahimog dautan. Usa pa ni nga gisgutan dire. Ayaw na lang may gisguti Pastor Paulo kanang inyong reliyon pasag dina. Kanang inyong pitulunan inyo ra na. Kay alang namo wala may gahimo og dautan. Atong leksyon gaingon, ang wala paghimo og dautan wala gapasabot nga gahimo ka og mayo. Sakto. Now, Katong sa the parable of the good Samaritan, mao to ang example ma'am siya. Wala siya gihimo nga dautan. Ano sa may dautan gihimo? Dili kay raman siya. Oh. Nakakita kog tawo nga matyon. Wa mo koy gihimo dautan. Igor mo kong nilikay. Nay nangayo na kog tabang. Wala ko tagay. Unsa may gihimo nako dautan ba dito nga igor mo kong ningon nga sige. Nagsige makagbalik-balik og pangayo, ako kang i-refer sa DSWD. Adto dito, nay address, mo ni siya, mo ni akong ikasulti nimo. O ikaw, kay mao man imong gihimo, siya lang kag pang-solicit, mao na imong himuon. Wa kay gihimo gadautan, pero wa po kay gihimo nga maayo. Daghan ang makalusotan ni usahay. napay ang gulo diya, Pastor. Kanang naghuna-huna ka nga maayo ka gyud kay maayo imong ginasunod nga dalan. Moro ba gina kasagaran nga unaon sa bato? Pero adunay quotation nga naingon nga sincerity does not change the wrong way. Tingalig sinseridad kita, di po dato kita pagsunod sa usa ka dalan, pero hinumdumi kung kana ba nga dalan, kung dili na tumasuta, ug asa padulong kana nga dalan, mao na makatalagmanon. Mao gay tinuod na. So karon ato padayonon kini pagtuon sa tong hari. Hosea ang una. Dayon si Jehoahaz o Jehoiakim. Mao na siya. Mao ni anak ni Hosea. So si Jehoahaz medyo butan-butan Pero kini si Jehoiakim grabe na gyud. Kay si Jehoahaz tulo ra man pud ka bulan sa trono. Pero kini si Jehoiakim igsuon ni sila. Mga ngalan ni sauna kana ding mga hari sauna J kasagaran magsugod. Kay si Jeroboam, J pod. Kini si Jehoiakim, Jehoahaz, J gihapon. Josiah,
mga J. Oh. So dili patingala nga ang mga J dunay dakong responsibilidad. Pero dili ni sila mga maayo nga mga hari. Ang ilahang kini si Jehoiakim, grabe, oppressive, dalo. Heavy taxes. Ang taxes niya, ma'am, siya ay palabian gig maayo. Mao na nga gusto siya og material abundance, material increase at the expense. Kaya bang, in English na mo gini, mulambo siya sa material nga butang nga ang uban mo ay na Daot. At the expense of others. Muna Yeah, yun nga. forced labor pag yun. Forced labor, pugson gyud pagkatrabaho, o niya kini dili ni siya mao ang pattern nga gusto sa Ginoo ilang sundon. Si Jehoiakim, napoy sayang paghari, ang giwala ni Josiah, iyang gitugot nga may tabo. So na yung nung leksyon nga, he permitted pagan rites to flourish again in Judah. Leviticus 19:13, nindot kay nga bersikulo kana. Dili mo paglupigan ang imong isig katao, ni pagkawatan mo siya. Dili mo paghawiran ang suhol sa mamumuo sa tibuok nga gabi hangtod sa buntag. Kana panghinomdom gina sa atong may mga tawo nga nagahimo ni ana. Ang suhol dili mao. Daghan kayo. Pero mga tawo mingon nga nganon ang ilang sweldo nako mora man nga ang amo akong gipirmahan mao man to. Lahiman. Daghan kayo ang nagahimo ni ana. Kana gapahinomdom nindot unta kon ang tanan makaibalo ni ining eleksyon nga pagtulunan. Gikan sa national government ngadto sa provincial level ngadto sa local level makaibalo nga dunay pahimangno ang Dios sa atong panggobyerno. Ngadto sa mga panimalay nga nay mga helper. Sahay nga na. Kanon daw naman po yung mga agency, ma'am siya, nga mudawat sila og sweldo sa helper, dako pa ilaha kaysa helper. Kana, grabe yun nga pagpanglupig. Dili gusto ang Ginoo niya na. Muna din dunay sinultihan din ingon nga, ang tinuod nga kaybalo sa Dios nagagikan sa imong pagtagad sa nanginahanglan. O ang imong pagtuo sa Dios maila pinaagi sa imong pagtagad sa mga nanginahanglan. Manang eksakto ang content sa napulo ka sugo, paghigugma ngadto sa Dios ug paghigugma ngadto sa isig ka tao. Isig ka tao. O atong biyaan ni si Jehoiakim nga grabe ka dalo, grabe ka materialistic, grabe ka oppressive, daghan kay gidaot niya adtutan ni bikin lang gamay ni Jehoiakim karon Jehoiachin. Chin. Chin ba ni o Jehoiakim? Jehoiachin. Ika-19 nga hari sa Huda. Pero anak po ni siya ni iyang papa, si Kim. Anao na lang na to. Si Kim ang papa, si Chin ang anak. Kay og magsige patagis ko tanin Jehoiachin. Jehoiakim, si Jehoiakim nanganak ni Jehoiachin. Og siya nahimong hari, ika-19 hari sa Huda. Taas-taas gyapon ang iyang paghari, pero makita na to 3.5 months. Jeremias 29:11. Kay ako nahibalo sa mga huna-huna, nga gihuna-huna ko alang kaninyo, nagaingon si Yuba. Mga huna-huna sa pakigdait, og dili sa kadautan, sa paghatag kaninyo, og paglaom sa inyong kaugmaon. Grabe ang teksto. Ako ning gitawag nga teksto nga the text of the millennium. Alang sa atong kapanahonan. Nga magkinaunsa man ang hitabo sa kinabuhi, baliko na to kini nga bersikulo. Ang Ginoo di ay wala ga plano og dautan alang sa tao. Kung doon ay mga tao mingon nga, nahimo kong Adventista na pobre man ko. Ay, pagbuot ni sa Ginoo. Ay, napurdoy man ko sa akong negosyo, pagbuot sa Ginoo. Namatay man ang akong minahal sa kinabuhi, pagbuot sa Ginoo. Dili na siya mao, Ma'am Shay. Ang Ginoo, dili mao ang hinungdan sa kapobrehon. Dili siya mao'y nakaingon sa atong kawadon o sa atong kalisod. Kay ang giingon din plano sa Ginoo ang pagpalambo kanato. Abundansya sa kinabuhi nga material o sa espirituhanon. Wala ang Ginoo naghimo og kadautan para nga maut-ut ka sa imong kinabuhi.
wala niya na ang Ginoo. Ang Ginoo siya sa alang sa kalipay ug kaabundansya. Adunay gamay nga pangutana, Pastor. Kanang pagpalambo gani sa kinabuhi sa tao. Pero naingon man gud ang Biblia nga malisod sa usa ka dato sa pagsulod sa ginharan sa langit. Dili ka ba magsukoy ana? Malisod sa usa ka dato nga pagkadato siya ang kinaya. Anang nagmalisod sa usa ka dato, wala na siya gahisgot nga kung dato ka maglisod. Pero gahisgutan na sa Ginoo in the context nga doon ay mga dato nga nahikalimot sa ilang responsibilidad sa Ginoo. Kung ang ilang pagkadato, maunay mahimo nilang Diyos-Diyos, kababag na sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Ang tinuod doon na siya ay dako kay nga kamatuoran ana nga sinultihan. Kung ang imong kinaya gyud magpakadato gid ka, maglisod man ka kay dili naman ka kay bulo maatiman sa imong isikataw. Oh. Kana mga dato dili man na pwede masulod og mga beggars. Di masulod kay namay dagko kay mga security guards ana mga balay. Kinsay masulod ana mga tawo magsige pangayo. Katong libre ang pultahan. Bisag katong gahirig nga balay, duulan na siya sa mga nanginahanglan. Kay open man. Pero katong mga dato, wala. Mana nga, kung ikaw dato din magpakadato ka sa imong hunahunag kinaya, imong kasing-kasing, burot kaayo, mao na nga lisod ka pagkasulod sa gingaran sa langit. Dato ta sa spiritual, musunod ng pagkadato sa material. Mao na si Sidikiyas. Mahimo kitang representative sa Ginoo. Grabe kayo ang iyang pagkadautan. Si Sidikiyas nahimong usa ka grabe all abominations. Gisunod niya ang tanan nga mga ginadili sa nasod. Gihimo niya mo gi-summarize ni Ma'am Shay ang pagkadautan sa nangaging mga hari. Mao na si Sidikiyas. O kana dili unta mahitabo sa to. Atong basahon ning ikaduhang Kronikas, Ma'am Shay, katapusan nato nga bersikulo. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 36, bersikulo 14. Dire, labot pa ang tanan nga mga pangulo sa mga saserdote ug ang katawuhan na naglapas sa hilabihan o yamot, sunod sa tanan nga mga dulumtanan sa mga nasod, ug ilang gihugawan ang balay ni Yuba nga iyang gibalaan sa Jerusalem. Nunay sa itong leksyon, katapusan sa dead end. Katapusan sa pinakakatapusan. Siya gyud ni summarize sa pagkadautan sa nangaging nga mga hari. Kini nga atong leksyon karon, guys, ko og mga dautan nga hari gawas ni Hosea. Pero ang Ginoo wala gyapon madiskoryo. Dili siya gitawag og ma-intimidate sa atong pagkadautan. Bisan unsa kita ka dili takos sa katubangan, kita makahimo gyapon sa pagbalos ang kanang mga ngit-ngit nga mga kaagi sa kinabuhi sa mga katawan sa Ginoo. Pulihan ka na sa Ginoo og mahayag. Kay what God says, God gets. Kung unsa yang gisaad sa iyang mga katawan, mahimo ka nang matuman. Dili, wala nagtiyaw-tiyaw ang Ginoo. Doon ay kapakyasan, pero ang tumoy nining tanan, magsalig kita sa Ginoo, adunay kadaugan. Walay tinuod nga mahitabo ang daghan nga mga kadaot sa mga musupak sa Ginoo, pero dunay happy ending gihapon ang gusto sa Ginoo nga sama sa usa ka sugilanon kanang mga fairy tale and they live happily ever after. Tungod kay ang Dios is true to His promises. Munang di gyud siya mo give up, luyo sa mga pagkamakasasala sa mga Israelanon, siya nagahulat nga kita mo balik niya. Dili patapos ang tanan. Muna nga na malipay kita sa tumoy. Dito gyapon kita mag-abot sa langit. Lunlon kalipay, lunlon kalinaw dito sa langit. Magkita tang tanan. Dang salamat sa inyong pagsunod sa itong programa. Maminaw kita sa sakawit, dugang inspirasyon sa itong pag-alagad sa Ginoo. Isgutan, yutaog langit malam, hanang dili danggo, tanang
Daghang salamat Ginoo sa imong saad nga luyo sa among pagkamakasasala. Ikaw nagahulat ka namo ug magapadayonon sa pagdawat ka namo ingon nga imong mga anak. Hinaot nga ang mga leksyon nga among natun-an makatabang ka namo nga sa tanan nga imong kabalaoran kami magasunod kanimo nga maminatud-on. Kupti ang among maluyahong bukton Ginoo aron kami makapadayon sa pagpakig-uban ug pag-alagad kanimo hantod sa adlaw sa imong pagbalik. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.